Tanga. Mga talawan. Wag. Gaga. Ninglagpot na. Ako na tayo. Wala. Guys, ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Diyan namin dari sa kusina guys. Diyan, nagpaningat ko. Kaya kabanahan prinsesa, das Nicole nga. Luto ni sa alamangs. Diyan, wa pa yung mangga. Diyan, mamputol pa di ko unja og saging. Kaya may mong sausawan na ng mga alamang. Patungpot doon yung saging pa. So, na saging guys na buwang na guys. Babaw. Naka-prepare na gijang kuan. Jag ako kay kuan mo ko guys kay wala gini magluto ron kay naay bagyo arang kasagaghangin. Si una nang kuan. So kita doon sa nagluto guys. Una na. Kalami sa alamang ba? Di tapos Christy nagluto po sa gijahang. Sa imong luto ni Matil? Nicole Express. Na. It's our favorite. Mo ilang ganahan guys. Pini guys, oh. Mo ilang ganahan. Creamylicious. Mo ilang ganahan guys magluto-luto. So ako ray taga video kay nag-request man sila nga For today's video. mumukbang. Parang siksiha sini mo din nagluto day. Okay, kuligo. Ihabad ka tugnaw dyan guys kay arang kasagaghangin dari ganyan dya. Madyo ka rin lamdag-lamdag na karon og gamay. Dya. Kuha di ko magbagyo di ay. Okay ra na nak sige na ilunod mo ka ng dili iyang ano. Sili. Kung anong daw ning karne, be? Kasi wala pa ni maluto. First guys, first time ko magluto ng uyap dyan. Okay na, diretso na yan. Tapos, naka-ready na yung ano, yung alaming. di, kuha-kuha day, sugar. Sugar sa day, sugar sa day. Sugar? Asa na sugar? Palisa. Sugar kayo mo. Uy, nasbutangan na ng asukal good. Lamisa, itong brown na ano. Kutsara. So, lagyan mo ng ano. Hindi, naluto na yata yung ano, day. Ayaw, kay para malambot yung karne. Sige, laglag mo na yan. Laglag mo na yan. Isa, ate ha. And then, ang pink nga. Saan yung alamang? Ay, nakalimutan. Hala, ibalik! Yung ano. Ay, hindi. Pinaano naman yun eh. Karni. Ano naman na. Nagpabuka na naman to siya. So, no problem if mahulahis. Sige, lagay mo yung karni. I-ano yan. Pinakulo naman yung karni. And then, ano mo, itabi. wait lang guys ha. Sige, itabi mo na yung ano. Itabi mo na yung ano. Yung kulay orange. Guys, oh. Lagay mo na yung karni. Bango. Yan, paborito nila yan guys. Ano? Ipadapin sana, isunog-sunog sana ng karni. Dapat kasi yan, nasunog-sunog yan eh, yung parang chicharon. Kalimutan ko kanina, dapat yan ang inuna eh, sinichicharon muna yan eh. Napabuka mo naman na siya, lambot naman. Hindi, dapat chicharon ba? Hindi, ubos na yung sabaw niyan. Isa ma, video na ko ma. Ano ba yan? Magmaydi-maydi daw siya nga nagluto siya. Pero mahilig talaga yan sila magluto. Nak, sunog-sunugin, itabi mo muna yung ano, sunog-sunugin mo muna yung mali kasi yung pagka ano eh, dapat sinunog muna natin yung taba ng baboy. Ipadaplin sa ng kuan. Yan. Yan, sunugin mo muna yung yan, hanggat masunog. Hanggat masunog yan. Masunog yung mag-brown-brown. Kasi nagkamali pala kami guys, kasi dati nagluto ako, hindi ko nilagyan ng taba. Yung pang ano lang ba, pang lagay sa mangga. Kani guys, na tutilawan sa ning karne, kung malambot na ba siya. Pagulot bas mama nila.
Uy, tama na yan eh. Wala na sabaw day. Wala na tang ibahog sa ano, kanin. Patay mo na yan. Mamaya mo na ihalo yung ano, pag ano na ako. Parang nag-brown na ng karne. So, may din ako Sit aside mo muna ang kuan guys. Ayun, te, apil kas video te, ana. Ang kuan kay, sa una naghimo bigyan na, wala mo na butang yung Baboy. Tambok sa baboy. Gusto po doon, pagkita-kitag Tijan. Ano siya? Ano siya? Diyan magilak-hilak na ba nagmusakit og tijan ha? Lagyan mo ng, mamaya mo na lagyan ng sugar pag naano na yan. Naman ang kuan. Dug sila mo piti-piti ang kuan guys. Lagay mo na yung sugar. Sila ka sugar man. Damihan mo para mawala yung ano. Lagyan ng suka. Sige, damihan mo pa yung sugar. Sa 1 kilo nga kuan guys, 1 kilo nga alamang, half kilo ang sugar. So para mawagid ang kaparat. So haluin mo. Tapos dapat marami nga suka para ano, para hindi siya mapanis. Hindi mapanos. So humot kayo no. Pwede na sa isudan. Huwag na lang na mangga. Pwede man siya pares diha. Asa? Ha, Bibig Express. So, pabukalan lang siya, guys. So kailangan mahubas ng iyang kuan. Musup-sup to yung lasa. Mut kayo sa jadi na naruto na kang kristal nga. Bicol Express. Guys, na ning gawas ng isang mantika nga daghan kaadto. Balik na sila guys kay hang. Kay nanay sili. Huwag na lang dani. Huwag na lang dani kuan. Mangga. A few moments later. Hey guys. So, naghimo ko og pangdunggot. Pangdunggot sa mga dahon sa saging kay rong nag-prepare mi sa bagyo kay siguro yung bagyo ha. Kami na. Ay! Ay! Nagsugod ang taligsik ma. Okay guys, zero init sa parinot guys. Uli pakawanan kay kasi trabaho ko ni bagduha. Tingnan sa bagduda na. Malakas. Ano malakas man? What mo ba? Pinahawanan guys kay kuha na to ng saging na. Kuha na itong sundang pa. Agkatong dapat ng sundang. Ano na may nasablay na kuan. May nasablay nga. Gusto sa'yo. Tumok mo din dyan. Bubag. Dali pa, saka na ba? Kaya ako tukod sa kuan. Wala.
Bahay ito pa. Kimabutos ko rin ito sa. Wire. Ngay nga. Wire ba mo igo? Mo palo. Ipapaot sa itong kwanto. Lala. Kurente. Matumbag yun na oh. Hindi ang sarap pag-inaot sa itong kwanto. Lagi na makuan. Opo. Nas tungod na mo. Hindi ang tumba ka ba? Hindi siya, hawiri sa nakabunggutan mo talaga ko. Daan. Hindi hawiri sa nakayahong yan ang ito. Magpunggut sa kutol ba? Hawiri sa. Tukuri sa nila ba? Hindi mo dito. Ito. Wire. Kuha na mahulog ng sundang ha? Ulo pag yun. Tungod. Mahulog na kapit. Kuya, magunin ko guys, may saging na doon sa kurente. Ayan na guys. Dagmay rin siya guys. Dagmay rin siya guys, pero kanang ko ana. Tingnan na rin ko ana ka? Sala na ako. Gusto ko eh. Yun na. Hindi maghawan pa ko doon ng mga saging. Ano guys? Oh, wala na oh. Dagom. Hindi ko ano nila pa oh. Kuya dining kuan mo guys na ay wire ba kanina? Ja, kuan ra ba ning wire ah? Kuan ra ba nagmaigog? Manungan ha pa kuan na darig saging guys kay maigos wire. Pamutla na di buto na itong kuan. Kana sa punuan na laman. So, arang kasaga ka ito nagadagan ag mga kuan. Kay kasaglay ko ning bagjuha. So hanggi pang prepare ag tanang kuan guys kay kahang kapadas tadto ara ba dag ag bunga ha patong tukuran. Panghiluan na mo ning mo kon kay na. Sayang ka ni guys ara nakaara ba ka na ah. Di ka ri pa pila na tagtukod ri kay sayang ka ara nakaara ba. Dublihag tukod ba? Sayang ka nagma tumba kay kasag na jud ko ning bagjuhan jarang kasayang aghang mga kani oh. Di na sang tukuran. Kay kuan kay rong di matumba kay arang kasayang jud kadto matumba ni arang ara ba jud kadto purya bujag oh. Dagag kadto sang bunga. Na guys, gitabunan na laman ang pintana og mga plywood kay ron di ma hanginan si Crystal. Tangan na laman namo nagngana kay sugjug kuno ng magjuha. Agkari, unsa may ato itabil dani ka ha? No kumataranta jud guys ug nanay bagjo. Taranta na gali ko gusog ka jug uwan. Muni mutang na. Aja maigo nang nintirak na ha. Guys, ready ni guys kay
kusog ko ning bagyo nga si malakas ko no. Diyan murag ning paano dito guys, so ngipita ka dus. So amo lang ning greedy guys kay simba ko. Bakog mo kusog at least di matumba nang among saging. Kaya tayo patong tukuran tong kapadas pa. Hala, mahapdasan na. Gimado man yung kuan basig hapdasan na dili mo bunga. Guys, mga unta nay magbirinda taog saging. So wala yung saging among giputol guys. Gani kadto kay busuk. So mga unta guys, kaniyang alamang atong giluto na maganihan ni Nicole. Dari guys, mga unta. Kanang alamang Dami isa kan gang. Mga senyorita masiguling saging, dami kayo sa kay busot ba? Hindi mabuksod na ka sa ang kagumay. Nak, mukhaan mo saging nak. Nak. Dali. At nangikuan sa alamang. Dali. Saging ba nga akong ginung agat ng iputol na to? Si Chris, di man mukhang nga, di kagahi man eh. Dali. Nak. Kasilaan. So guys, karon ay nag-announce sa barangay nga pa likason ako ning mga nasa dapit sa dagat kay ha? Taas mang dagat. Di man. Pero pa bantay-bantayon na kuno kay kasud kuno ning bagjuha, so naka-prepare na jud mi. Hey guys, natruma na jud mis bagyong Odette kay Dili ka og saging. wala na ikuan. Wala pa minum. So nag-announce sa among barangay guys nga pabantay-bantayan jud kuno kay kasi jud kuno diyan ning bagjuha. Research sa radar be. Hi sa nilang anak. Hey guys, Thank you for watching. for watching. Ja guys, kanang Minaw ta. Wala day. Mga hadlok dito guys, mga pitang wadjog mi manindaron kay ganihang buntag, grabe yung kasagkakadog mga hangingindari nang lupad tong mga dahon. So amo nang ipamputol karon ng mga dahon guys kay kuwanto na mga pambot ipang kuana oh. Radar. Ipang tago na siguro lang mga pambot kay kasug dili. Ala, awa. Oh, look. Kanimo mo igo sa Pilipinas. Awa. So ampulan jud ta ampulan tanan Ampulan ja. ta, Ko guys. ako na truman na rabad jud ko. Sa bagyong Odette. Tuman na jud ko suwan guys. Nana gani nakasulod oh. Kani siya. Yan na pa'y moabot. Ginoo ko magamputa nga ipalayo lang ta sa mga kalamidad karon Ginoo ko. Papagita makabangon sa udit na napoy bag-o. Salamat kadyo guys. Yung tanan ja. Salamat sa mga ning tanaw sa mga video ja sa mong story ni Crystal gapon ja. Sunod na po na ang story sa among
kanang mahitabo na mo karon og sa hangbana day. Kaya namo to ining comment nga unsas among kaagi sa hangbana ja. See you next vlog guys kay mag prepare na miron kay ja ampo lang ta nga walang signal. iladyo na dyan, mawala na kuno signal kay na maglain na dyan panahon dyan, magamping tang tanan, ang ampo lang ta, dyan salig na tas Ginoo, nga ipaladyo na tas ka mga kataragman o karong sa bagyo kuno lagi nga kasag dyan. See you next vlog. Bye-bye. Love you.